Nahibaw ba kamo nga ang nagtu nga gripo sa tubig mukabat og 15 ngadto sa 20 ka galon ang mausik matag adlaw. Ang hinungdan ra niini mao ang tayaon og gumpauna nga washer. Ang paggastog pipila ka sentabos niini dako kayong saving sa imong maggasto sa bayranan sa tubig. Kining water conservation tip gihatod kaninyo sa Metro Cebu Water District kon MCWD.